Mana Barcelona ani guys. Katong tambungan na. Hi guys, karon mo kabalik ani. Gamay pa ni si Ina guys, mutaon pa ni si Unon. Gasamsaw pa ni basak, kisaw-kisaw sa una. Di mabilpon gamay pa ani. Okay ra. Okay man na si Ima. Tapos Gina. Ay, oh si Gina. Hello. You're my best friend. I'ma never leave you in the hand. You're my best friend. Talo naghandom si Ina. Gagway pa na sila guys. Classmate pa na sila tos dikir. Ay si Gina hala gwapa buyag habog. Gina, gipangita jud kang Ina. Best friend na. Nalo pa na YouTube. Na YouTube si Ina. Na YouTube channel si Ina. Amiga na niya guys. Gagmay pa na sila. Classmate man mo adto sa una day no? Day, classmate mo no? Guwapa man ka day oh, buyag. Hindo. Hamas ng ilay. Tuwan ka kami. Kami guys, itagbo at bigbigo ari guys. Kinasirtihan sa. Mao po ni ba sa among pagkatagag ato guys. Katejo kabay nga nahabwa balik na to. Hi guys. Okay na kami karon dinhi sa Barcelona. Abi ni kita tanan. Wala ya talaga. Ay no, bakit sila? Mabuta ang gulana ang sayo na. Reiti ang mi acting. Oh. Ina, may dati na sa kuros. Power of love si Ina. Lagi ko kay Bao yun. Hindi mo kay Bao na rin.
Can't believe you're really mine forever. Na, magandang hapon, taad. Mani ka uring, ano? Di sinong tire. Sinong tire. Sinong tire.